Okay, may hapon ka na tong tanan. Good afternoon. Okay, alang sa pagsugod sa atong panibahon this afternoon, let's all stand up. Mamarugta. And then, akong i-awag si Brother Joe Prioris para sa welcome remarks. Okay. Again, mayong hapon ka natong tanan. Agi sa ngalan sa Glory Christian Ministry kung Christian, i-welcome ang tanan sa uban ka natong karon sa ato ang pagsimba, pagkimaya, pinapila sa pagsaulog sa ika-18 na anibersaryo sa ato ang simbahan. So, manghinaot ko nga ang tanan anaa sa mayong kondisyon sa ato ang panglawas o ilabi na anaa ang ato ang kasing-kasing karon focus sa pagsimba sa atong buhay nga Dios. Mag-aanak sa Diyos ka.
Aniya kami karon sa imong atubangan. Puno ang among kasing-kasing sa pagpasalamat kanini. Himayawan ka namo, O Lord, sa imong gugma nga walay kausaban. Ang imong grasya nga nagalungtad sa kahangturan, ang imong pagkamitinud-anon, mo'y naghatod ka namo, maghatag niini kongregasyon, nga makalhutay sa mga panahon. Kung nakaabot kami ni ika-18 na tuig sa kusumaran sa DCF, sa umabot bang mga katuigan. Mapasalamaton kami sa imong mga plano ni kongregasyon sulod sa 18 katuig. Salamat sa mga kinabuhi nga nangausap sa magkalag nga nangaluwas o sa mga henerasyon nga magtutuo nga matinud-anon sa ilang pagtuo o pagsimba niya kanimo dinhi dapita. Pasinugan ka namo, O Diyos, sa mga binuhat nga imong gigamit, naghago sila aron matukod ug mamitinar kining mga simbahan aron kami magapadayon sa among pagpangalagad alang sa Espiritanong Panginoon. O Lord, sama nga kami nagsaulog karon ang kalampusan niini among ihalag diha kanini. Kaymutan unta ang among mga pag-awit, mga pagdayi, o mga pagpamatugot. Magapadayon unta ang imong balaang espiritu nga magalihok sa among kasing-kasing aron maangko namo ang kahiusaan, kalinaw ug kumpit nga kalibay. Sa among pagpadayon sa unahan, O Diyos, mangayo kami sa imong giya kanunay. Lagi kami, O Diyos, sa pagkong kadasig aron magiya namo ang nangawala ug masultihan namo ang walang kamasayon sa kaluwasan sa among pagserbisyo sa komunidad ug sa mga silinganan ug mahimo unta nga kining maong simbahan nga panag-ingnan sa uban. Lagi kami sa among panalangin, sa imong panalangin aron matuman ang imong mga plano nining simbahan. Lord, panalangin ni ang among panagtibok karon ug ang imong presensya magauban unta kanunay sa tanang adlaw sa among kinabuhi. In Jesus' name we pray. Amen. Amen. Atong pagpapa na itong buhay na Diyos. God is good. And all the time. Again, God is good. And all the time. Amen. Atong pagpapa na itong buhay na Diyos. In the book of Psalm 72, verses 18 to 19, it says here, Praise be to the Lord God, the God of Israel,
The Lord